Mayong buntag Cebu, Miyerkules na sabkaron, naganiha kita sa usa na pud kahugna, di na atong hisgutan ang mga nagunang mga isyu ingon man ang katong isyu may kalabutan ng ato ng mga bartanon mao kini ang pagkuyala sa HIV ug unsa unya ang mga interventions gikan sa gobyerno ug ang sa pribadong sektor. Kini si Friza kontratista sa PIA Cebu, inubanan ni DYMR Radyo Pilipinas, Anchor Annabella Grosses. Good morning, Ms. Ann. Mayong buntag, Miss Pearl, mayong buntag sa atong mga listeners, so sa atong mga televiewers unya. Welcome sa tuang weekly nga Kapihan dinhi sa PIA. Unya ni ata diri nagpahimutan no sa sa books and brews o kandiin na nilod kay ambient di kayo place ba na makahisgot-hisgot ang nindot diri init sa akong caption it's a comfy place for a hot topic doni atong hisgutan. Kay tungod kay init ang atong kape. Yes. O init sa nato ang paghisgutan karon sama sa giingon ni Furley kaganiha ato ang hinumduman may galan o usa sa dakong problema dili lamang sa Pilipinas pero sa tibuok kalibutan ni may kalabutan sa HIV o AIDS. No? HIV/AIDS status din sa probinsya sa Cebu. Okay. So aron sa pagtuki ni adinhi ang atong mga kaubanan ang atuang resource persons gikan ni sa kagamhanan sa lalawigan o sa dakbayan sa Cebu. So kauban nato karon ang media officer sa Bill and Melinda Gates Project. Yes. Mr. Greggy, Senados sa Cebu City Government. Good morning, Greggy, and welcome to Kapihan. Good morning sa atong mga listeners and televiewers. So natakaroon sa Kapihan sa PIA alang sa paghisgot sa atong project sa Bill and Melinda Gates Foundation. So kini nga project is piloted in 5 provinces in the Philippines such as Cebu, Albay, Benguet, Ifugao, and Palawan. Yes. Kay ang Bill and Melinda Gates, usa sa mga nagunang NGOs di inaktibo kaayo nga mitabang sa mga societies o sa government sa pagpanggang ining HIV/AIDS. So ato pagtanong niya si Sir Greggy nga naman nga kini lang ang 5 ka mga lalawigan ang napili no sa maong proyekto. Niya kauban sa nato may gana ang focal person sa HIV sa Cebu Provincial Health Office, si Mr. Wilfredo Salgado. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Good morning. Salamat kayo sa tanan, labi na sa atong taga-media na itagaan may panahon diri para mapadagayday na mo ang among mga kasinatian with regards to this issue. Hot issue, and nagpasalamat sa ko ni Sir Greg nga gitagaan gid mig panahon. Okay. So nindot ni kay mo dagay mintag daghan jud kayong mga kasinatian nga i-share karon ni Mr. Salgado. Una siguro tas niya kay atong pangutan mo kumusta naman unsa man ang status karon Sir Wilfredo kabay kung moingon tag HIV/AIDS sa lalawigan sa Cebu. Moingon tawag lalawigan sa Cebu, maapil na gid nato ang Cebu, Cebu City and other component cities like Lapu-Lapu, Mandaue, no? And Talisay. So sa gikan lang based lang sa atong mga statistics, no? Kanang makita gid nato nga taas-taas na gid ang atong kaso sa Cebu and Cebu province. Mainly ang katong mga tag-as kayo, katong mga highly urbanized cities lang sa labi na ang kaning Cebu City, Mandaue City, Lapu-Lapu City, and the Talisay City. And even nagsakasaka na sa ang atong mga nearby mga municipalities and cities like Danao and Naga, no? And Toledo City, nagsugod-sugod na sagsakan.
saka ang gidaghanon. Ang gidaghanon sa, yeah. Oo, sa kadugay na nato sa kining kuan sir no kanabang pagpahibaw kining public awareness may tungod kining HIV/AIDS. Kumusta man ang ato ang kampanya? Katoy mo nimo nga nagkadaghan tungod ba na sa inyong kapugi sa pagpangita taon ini nga ato ang mga kaigsunan nga Basin, no? na nataptan Basin, kay ano man, makaingon ta nagtikadaghan ang nakitaan. Kaya uban gud nagtagok-tagok magud na. Kunya kay vigilant naman kayo atong Department of Health parabangan sa atong mga local health governments nga nagsige na gyud og HIV testing sa mga high-risk population nato. Ang atong high-risk population mao ning katong men having sex with men, no? Mga persons with injecting drug users o katong atong mga young pregnant mothers mao na sila, no? Atong mga kanang industry sa atong mga sex workers kanang pasasad. Sir, mga pila na karon ang at naabot ay statistics diha kung nangyayari siya? As of 2018, no, naanay statistics by March, but it is national statistics man. But last year, nagitay statistics for the Cebu and Cebu province. Yes, pila ka last year, sir? More or less, mo total kita o 4,031 ang since cumulative man na Cebu siya. alone. In Cebu alone, cumulative siya since 1984, no? But for the year nga last year lang, naka-garner ang Cebu City o mga 770. Pagka previous year, sir, pila siya? Wala. 2016, mas below pa aning 7. Okay, so increasing ang trend. Yeah, increasing ang trend. 770 last year, 4,031 also nationwide. No. Province-wide. Province-wide. Last year, since Yeah. 1998. 1984 to 1984. Kaya mo pa may pagsugod to yun. 2017. Yes. Oh. So, mo'y pagsugod sa HIV sa Pilipinas. sa Pilipinas. So, kani kahang 4,000 gikan sa 1988 hangtod karon. 1984. Buhi pa ni kaha sila tanan. Ang naamagoy mga unreported deaths Oo. na kuano. But more or less, ang kasagaran yung nanakitaan amog yung i-enroll to care, no? Kanang pasugdo na siya o antiretroviral therapy, no? So kaning nagkaanam og kadaghan sir katoy mo nato nga effective ang inyong kampanya. Kumusta man ang kining pagsadok ba sa mga tao ba? Pagdawat aning kining maong impormasyon may kalabutan sa HIV/AIDS. Based sa inyong Based mga sa among pag-suroy-suroy Suroy-suroy. sa probinsya, no? Napagigamay nga makita nato nga labi na sa atong kabatan-unan karon nga na nagpabilin pagid nila ang ilang social stigma, no? Na dili gyud mo embrace sa program, you know? Nya ato naghinay-hinay gitag pasabot sa mga kabatan-unan karon kung unsa gyud diay ni kanang usa deadly ang HIV nga kagaw. So atong balikan sir no for the benefits niya to atong mga listeners o mga televiewers kunon sa gyoy mga hinungdan no nga ang usa ka tawo mataktan ini mga sakit. Okay. Based on the HIV 101 nga information, ang HIV makuha gikan sa pakighilawas sa usa ka HIV infected nga partner na wala maggamit o protection niya, grabing pagkaduota, no, duot kaayo, no? Or ana, no? Ang kung in Ingleso na it's unprotected penetrative sex with an HIV partner, no? Second is kanang atong blood infusion with an infected blood, no? Nya
kanisa na atong drug-induced nga kaning injecting drug use na nagpuli-puli sila sa dagong, sharing of needles. And lastly, kaning from mother to child transmission, no? Nga matakdan ang inahan ang bata gikan sa pagmabdos, pagpanganak o pagpasuso. Na siya ang mga modes of transmission. So, Then- hindi lang through sexual intercourse. Babies. Karon gani sa tibuok 2017 ang pinakatas sa taas nga modes of transmission diri sa Cebu at Cebu province is intravenous drug using, no? Gisundan sa male to male sex. So, intravenous karon yung mga, usually mga drug users, mostly. Una magpuli-puli. Then, next is the MSM. So, nagkasaka ng MSM. Ang mother and child transmission, naa siya, sir? Naa pero pipila ra kaayo. Okay, so nag-unang kita Kay kasagaran sa mga mothers nga natakdan kay gikan na sa ilang mga partners nga drug user baron. Okay. So, naapod nato diri karon ang gikan sa dakbayan gud mismo sa Cebu si Dr. Ilya sa Tac-An. May butag ba? Naisgutan na namo diri karon ang kabahin sa situation sa province. Kabahin niining HIV/AIDS. So, kumusta man po dini mo focus lang ta sa dakbayan sa Cebu? So, bali, out of the cases sa province na to, 80% or 88% are coming from Cebu City. Kung tingali kay most of the laboratories are here in Cebu, Yes. so daghan ang nagpa-test din sa Cebu City. So, 88%, so daghan din siya, 80%. So, as usual, ang trending diri is increasing siya by year. It's because daghan ang aware, or di po na po basabot nga, as is siguro ang kanang lifestyle ba na? Yeah. Basihan lang ako sa number of tests nga ako ang nabuhat. Mas nidaghan ang nagpa-test. If you look at the positivity rate, mas nanaog siya. So, although, syempre, daghan ang na-test, daghan sa ang mga cases na ako ang ma-identify. Pero in terms of rate, mas dimino siya. So, kani bang nagkuando, kaning nagpa-test no, sa kining HIV, unsa man ni kanang naka-feel na sila or kana lang yung ning adto lang yung dito tungod kay doon na sila, dili sila sigurado sa ilang partner. Mao yung isulti kanunay nga ang mga kanang mga cases nato are not the same people na usually mo adto sa health center for consultation. Labi na sa HIV ang ato ang early detection. So mas maayo nga mabase ta sa ato ang behavior, they have risky behavior, mo submit na for testing. Pero ang kasagaran ana outreach activities yun. So we go out to the field para mag-conduct of testing yun. Although na ay mga walk-in na clients, pero mas daghan yun ang nakuha nato through outreach activities. Okay. So, meaning, sa inyong pagpahigayon sa inyong outreach activities, daghan na ni volunteer nga magpa-test sila kung, pero sa katungtanan, doon na joy mag-negative. Oo. Daghan na po yung daghan po mga negative yun. Sa general population nato, less than 1% pa man nga po ng atong prevalence. So certain populations yun ang itaas nato sa total sa kiingon injecting drug users and men having sex with men. Pero kasagaran ani Dok, mga babae or lalaki? 90% sa atong cases mga lalaki. Mga lalaki. 90%, no? Mas daghan ang lalaki. Ang sa bracket sa Pangidalong do. Ang atong testing po kay allowed ta mo test lang without parents' consent, 18 and above. Although naantay mga partner na social worker, na pwede ta mo test 15 years also. Except atong mother to child na transmission, ang youngest na is 15. 15. Okay, yun ang kinataasan ng edad. Naatay 75. Natay 75. Okay, so ano ito sa intervention na karon before tamo kuan dili kung sa participation din sa Melinda Gates sa province daw kung sa atong ipamunga.
Sir. Ang sa province no, since nga nauna gid og intervene ang atong mga dagko kay mga syudad, naghinay-hinay na sad mi og kamang para matagaan yun na mo pagtagad ang kaning HIV nga program no. And by next year pohon no, nagsugod-sugod nami og plano that ang among mga provincial hospitals, especially Bugo, Balamban o Karkar, himuon og treatment hub para ma-decongest ang diri sa syudad. And ang among gihimo sa province as of now, nagsige mi og train sa mga tao sa province and mga component nga mga municipalities para at least independent at sila no, makatest at sila or makascreen sila og HIV. And sa amo lang no, nagsugod-sugod na gid mi og outreach kada municipalities at tuming mga barangays no, kaya anha gyud na mo makitan ang mga nagtago-tago no. But I mean, mas maayo manggod nang mo outreach lang kaysa maghuwat lang ta sa atong opisina no. Kay daghan magud intawong mga kasi kaigsuonan nato nga wala gyud kasinatian nya lisod sad kaayo nila nga moadto sila og dakong kanang institusyon para magpa-test lang. So mo na nga amo yung paninguha nga ma-reach yun sa atong grassroots ang among services. Libre ba ang kuan? Libre, ako ginang libre mo. Ang pagpa-test Yeah. Sir, kanang, so in terms of legislation, ano ba tayo local AIDS council ang province of Cebu? Based on legislation, naman para pero reactivate lang. Activate na siya. Sa Cebu sa City. Cebu. Ang sa Cebu sa year 2002 na pasa na ato ang AIDS ordinance na to. Although di pa siya kayo reactive karon sa atong present situation because during that time ang atong epidemic is more among sex workers. So mo nang naghiusan mi og proposed na amendment. Kinahanglan din siya ma-amend to respond to the current situation. Okay, then other than that, kanang asin mo outreach and information campaign. Ang move po sa UN karon is towards 90-90-90, no? Na 90% of those kanang HIV positive will know their status. Ang atong activity ana is testing yun. Education, counseling, and testing. And for those na ma-identify na positive, 90% dapat na-enroll din for treatment. And for the 90% of those enrolled in treatment, kinahanglan adherent din sila sa kampan para ma-prevent nila ang further transmission. Pag itinamatay, treatment as prevention. Yes, of I-promote course. din na ito karon nga once ma-identify na ito, maka-start dahil sa treatment because kung mag-start na siyang treatment, malaog ang iyahang number of virus niya, viral load niya. Ingat pa, non-detectable viral load equals non-transmissible na HIV. Okay, so ari na ta sa participation sa usa sa foundation nga aktibo kaayo nga ni-fight ani ang maong disease. Sa Bill and Melinda Gates Foundation, no less than Sir Greggy, atong kauban sa Kaukampiyo, karon vocal person na anang Bill and Melinda Gates Foundation. So, Sir Greg, katong 5 ka munisipyo, nganong katuman sila? Lalawigan. Lima, pero ato sang kuan noon sa background aning maong foundation. So, Bill and Melinda Gates Foundation, we are happy and swerte kayo ang Philippines na nakakuha ta sa ilang support. Since 2015 pa tayo nagsugod there is a Kininga project and we are piloted in 5 pilot provinces such as the province of Albay, Benguet, Cebu, Ifugao, and Palawan. Anya din sa Cebu, daghan na tag na mga trainings nga giganda
Yeah, we are conducting several trainings as social media training para sa media o sa atong information officers katong held sa Oslo last year. Yeah, we have also conducted trainings sa atong sangguniang kabataan officials. Ang pilot ani sa Talisay City Government nga SK officials last June 2 this year. Then we have also conducted training sa mga LGUs and like bridging gaps and teaching sexual reproductive health sa atong mga public school teachers din sa Cebu City, especially sa night high schools. And we are happy to say na we just conducted a series of trainings to help the 54 local government units in throughout Cebu province nga ma-establish ang ilang local AIDS council. Yeah, we're having this Kapihan because wala man nato nadala ang media sa atong trainings which was held in last February 23 dito sa Cebu Business Hotel for Metro Cebu LGUs. Last March 27 for Southern Cebu LGUs dito sa New Carcar City Hall, and last April 27, 2018 dito sa Santa Fe, Bantayan Island for the Northern Cebu LGUs. As output of that, we have given sample or kanang draft ordinance sa tanang LGUs para di na sila maglisod pag-create sa ilahang local AIDS council nga kanang ordinance. So ihimo gyud ang workshop ana, so ating kamata og draft ordinance sa local AIDS council. So kining mao foundation, Sir Greggy, more on information dissemination or awareness on AIDS HIV, or unsa may intervention, unsa man siya nga proyekto, like for example, giyon sa pagpili ang 5 ka lalawigan sa gidaghanon ba sa kaso or sa population, or unsa may criteria ani? Sa pagpasok, project proposal katong page sa Bill and Melinda Gates Foundation, ang 5 pilot provinces were selected based on the high incidence of HIV, AIDS cases, maternal mortality kanang mga teenage pregnancy kanang mga bata pa na kanang namagdos o nya katong maternal mortality especially among the teenage moms. So tungod kay high incidence rate sa HIV, teenage pregnancy, and maternal mortality, pang napili ang Cebu, Albay, Palawan, Benguet, and Ifugao as pilot provinces sa Philippines. So sa support nila gihatag sa We provide technical support and technical assistance and trainings more on prevention and awareness and information dissemination para ma-prevent ang HIV/AIDS, teenage pregnancy, and maternal mortality. Okay, so nindot nino kanang naghatag og kining mga technical support niya katong gingon ni Sir Greggy nga gitagaan sila sample daan alang sa himuong ordinance. Di na maglisod. Di na. In fact, I attended some of the trainings, no, with the LGU and with the information officers. So they really bring in people in authority to talk about it, and also about crafting the ordinance. And when it comes to reporting also of HIV/AIDS, they also brought in mga other kanang journalists from Manila and photographers who can train them to bring out the story, to share it in a way convincing for those who are still there, who are suffering on their own, to come out. And of course, to let the youth and the people practice gusay angayan nga buhaton, no? Kay lifestyle man gid na siya, di ba? So sa kay update aning may tungkol sa kuando kaning HIV/AIDS, doon na bagyo tay gitawag nga tambal nga nagit-an or katurag hapon ang itong imong nga treatment nga prevention na nga dili na gyud daghan ang virus. So sa pagkakaroon, wala pa yung cure ang HIV. Wala nga prevention, gihapon din ang ato ang best nga strategy. Pero at least for those people nga na-diagnose na positive, may available tambal to prevent progression to AIDS. Also, ang studies sa other countries, ang lifespan of those people na religiously taking the medication is the same sa katong mga HIV negative. So mga importante lang yun ang early detection yun, kunya ma-enroll din sila for
treatment. So una itong kasagaran sa itong hibawan kay katong giingon ni Sir nga sa una murag nag-focus lang sa mga sex workers, no? Yeah. Karon murag ato na yung di kuan ngadto niya sagad kanang kaniadto murag mga OFWs, no? So kumusta man do sa gidaghanon sa mga OFWs ning gamay-gamay pa ang kaso? Ang tanaw ko na to, in terms of proportion na ito kay na naman kita transmission going on within sa ato ang country, mas nisaka yun ang other, karang within lang sa ato like injecting drug users for Cebu City, then having sex with men throughout the country. So, in terms of proportion, hindi mas po ang sa katong mga OFW. Also, So, aware sila. cases. So kaming mga drug users, mo ni nagkaana mo kadaghan sila? Ang injecting drug users ko din nila sa ato sa Cebu, no? Wala, I don't know kung wala pa din sa uban ng parts sa country or wala lang nila ma-identify. Pero at least there is ato na-identify na to, kunya, mga nakita na to. 53% of cases sa ato sa Cebu City are among people who inject drugs. So 53 ang ato karong tuiga For 1989, taga sa ato 1989 to 2018, 53%. 23%, 53% out of sa may number honest. Balik sa, ang identify na cases diri sa Cebu is 3,700. Mamaon na sa 3,700 sa last year na? Up to March 1998. 2018. Oh, So, sa province 4,000. Apil na, 4,287, 1994 to present. Apil asa Apil na ang province Cebu. ba? Apil na ang Cebu. So, sakto yun to nga. So, Dako is from Cebu. 53% to ang ano sa Cebu City. Pero compare na nimo previously, nag-start ang epidemic na to sa Cebu 2010, 75% sa atong cases are among injecting drug users. So karon ni apas na ang men having sex with men. Kaya nagka-liberal naman kung karon. So, is it still true na most of those who are infected are from the call centers? Dili gyud ta makaingon ana lubasi gyud mi sa behavior, no? So for those people gyud who practice anal sex, mao gyud ang increase nga risk, not necessarily those working in the call center. Okay. Na-record si Doc na bahin sa deaths. How many deaths do we have? Nakada? Cebu City? Ang kanang record nato sa death, underestimate yun na, no? Kay ang once good nga ato sila sa hospital, o dili sila mo devolve sa ilang status, ma-diagnose yun sila depending on the presenting signs and symptoms. So, mamatay sila due to pneumonia, TB, so dili na siya ma-record as AIDS. incident. So, Mga pila daw? ang dili sa Cebu, mga 75 ang reported. Pero Since 1994. I know nga mas daghan pa ano. Last year, pila ka? Ang last year, hindi kayo ko trahibaw sa number, pero wala kayo na tanawa kayo. I'm sure mas daghan pa. Nasi sir, bahin sa ka ng last year? Deaths, wala. Since nagkakidets, kita ko ka na. Di, mo ni siya, cumulative man na siya from 1984. So, natin 99 from the whole year. year? Last year, 5 deaths lang. So Last year. katungin ko ni doktora nga katulang nang nag-ahibaw nitugan sa ilahang kuan. Lamtog ganihan sa wa pa magsugod yun na magutoy pangutana ba nga kung nanagani ko na mingon nga mo test o kanang HIV do. Murag mosipog ang mga tao kada bang unsa man wa pa gyud nila kanang madawat ang kamatuoran mahitungod ini mao sakit do. Wala importante yun kaayo ang information dissemination, no? Kaya although i-compare nimo sa una, mas acceptable na yun sa ilaha kay ako sa experience na namo before na iwato sa sakyan pinahagawahan pa kung maingon na may HIV test. Pero karon ano mamukana sa information counter na mga asa pa pwede magpa-HIV test. So at least open na sila to ask information kung asa magpa-test. Although na pa yun gihapon ang stigma. So mo na ang kaning stigma no kabahin ni kuan kay
ang usara magod sa ita mga naunan nya daghan day kay ito ang kini mga hinungdan nganong makakuan ka ang katurang sexual kaning contact. Ulaw pag sex is still a taboo when we discuss. Pipila na nato ang pwede maka-openly o istorya bayan na ana. Now, balik na din ni Sir Greggy. Nang mo kung pila pa kabuok sa ato ang mga municipalities and cities diri sa Cebu nga naa nay local AIDS council? So far, as of today, nanatay 5 ka cities and 2 ka municipalities. So, nananay established nga functional local AIDS councils. Sama na sila. So, these are the cities of Cebu, Karkar, Danao, Naga, and Toledo, and the municipalities of Minglan, Ilya, and Compostela, and as well as the Cebu provincial government. So, wala pa yun sa 54. Oh. Pero ang among intervention karon sa Bill and Melinda Gates Foundation, we have a project to help the 54 LGUs. So katong 47 ka remaining LGUs na wala pa local AIDS council, amo gining suruyon matag munisipyo o matag syudad niya amo yung matagan padalan og sulat ang mga local chief executives to can certify urgent the passage of a local AIDS council because sa akong nahibawan is himuon siyang part as criteria sa SGLG sa DILG ang implementation sa as scorecard sa SGLG ang implementation sa RH atong reproductive responsible parenthood and reproductive health law. So mas mayo din no kay apil na ni. So para sa dalimuhang rating sa imuhang di panghimo diha sa imuhang kalungsuran maapil na ni. No, so nindot ni nga development doon na ba yung mga local or mga LGUs nga nagpadahan ninyo og suwat for Sir Greggy for Assistance. Medical assistance. Actually, nagkandam ni og ng policy development workshop last May this year, and ang atong pilot LGUs are Alcoy, Oslo, and the Cebu provincial government. Kay mao ni sila ang pilot nga kanang LGUs na mao say mutabang sa uban nga LGUs. So far nasa mga LGUs nga ni padala og intention nga gusto sila magpakandak og trainings on HIV/AIDS prevention. And usa sa among mga project karon is we partner with Bisdak Pride Cebu and natay awareness campaign on the prevention and awareness of HIV/AIDS through theater arts. And we have 10 pilot LGUs and ato magpakandak ni sila og theater performance at night, and then sa morning night kanang awareness nga symposium and talks and nasa HIV testing. So last July 7 to 8 we were in Argao. Karong August 11 to 12 ato mi sa Santander. Sa August 17 to 18 sa Mualbual. So far mo pa nang schedule pero these are the list of LGUs nga among atuon. Ang Santander, Mualbual, Balamban, Toledo City, Danao City, Consolacion, Bogo City, Daan Bantayan, o Bantayan Island. Bisdak Pride Bisdak Cebu. Pride. Muna siya kanang information campaign through theater. Mas ma-feel man nila nag-agi makita din hila, katawa-katawa, in the morning, maganda na mo. Forum of HIV testing. And we encourage nearby LGUs also. They can also attend the open naman ni activity to everyone. Kaya bang magpa-test ka ba? Ang resulta mo gawas na yun? For a pregnancy test? Oo. Pila man siya, sir, kung ma-avail ka na sa private? I guess 1,500 man tingali. Murag 1,500 kung pa-test lang ka o HIV sa private hospitals. But I'm not pretty sure kung maugit Sa siya. ato libre na. Libre git sa gobyerno. So dali ra, pila ka oras or pila ka adlaw mo gawas ang resulta? Really, 20 minutes kay rapid test kits man na among gamiton, labi na outreach. So kana siya 20 minutes mugawas na positive or negative. Ang proseso ani ma'am mao ni siya. Before anything else,
maghatag mig education, HIV education sa mga tao na gustong magpa-HIV. No? After that, papirmahon na mo consent, labi na with legal age na. No? After magpirma o consent, nga natagaan na sila og HIV education, among itestingan. No? Pre-counseling na itawag na, among testingan. After na resulta, na sa post-counseling, no? Which is the assessment of risk behaviors, no? Atong ikuan, ipagkuan yun na to ang ilang mga kung nabas lang risk behaviors niya. Muhatag sa may resulta. Yung resulta, it's between the counselor and the pasyente ra yun, wala lain mahibaw. So, yun sa ninyo pag-manage, sir, no? Katubang nag-positive ba? Unsay ka ng ihang reaction or unsay inyong gihimo? Muna, kinanglan manggod, once you will conduct HIV testing and counseling, kinanglan trained yun ang mga counselors, no? Even the proficient medical technologies for the CBS train. Kaya nga, no, palanglitan ron o mapositive ang usa ka pasyente o usa ka client ron unya mo. Pigsulti nimo uy kanang kuan ka ana mo ritso niya hikog, no? So we have to make sure nga ang atong isulti dili sad makadakot nga sa pasyente, no? Tagaan nato og hope ang pasyente nga mabuhi pa, no? Nga kuan ana encouraging ba dili gid mo nga kuan. Then ang resulta sad ma'am dili negative or positive, no? Non-reactive or reactive ra gyud ay ihatag niya, no? Pasabton gyud ang client kung unsa gyud pasabot kana. Then naay tagaan na mo dayon option nga i-link to care siya sa dako nga mga treatment house. Ano siya? Kung magpositibo ka, Doc, o niya mag-treatment ka, unsa ka, tas pila ka tulig ni masumpayan pagid nga to ang kinabuhi. So, ang katuday, once na mag-reactive, ipadapag yapon nato sa Manila, no? Kaya naman ito confirmatory test, centralized, ang ato ang confirmatory test, although for Cebu, na ating itawag ang GRIDA, na Rapid HIV Diagnostic Algorithm, na ating additional 2 tests na buhaton, kay ang confirmatory from Manila usually will take 1 month before mubalik. So, there is atuan, na ating additional 2 tests na buhaton, once mag 2 out of 3 or 3 out of 3, pwede na tayo mag-start sa treatment. So, ang karon treat all na ta, di natin mo base sa iyahang immune system or sa CD4 niya na upos. Regardless sa iyahang CD4, start na sa treatment. So, sa akong isulti ganiha, studies have shown na religious lang kang mainom sa tambal mo, same ra ang lifespan with those HIV negative. Okay. So, nakoy puno na ma'am. And kinahanglan ang pasyente nga nagtumar na sa tambal nga antiretroviral, iyan na sa utangon iyang mga risky behaviors, mag-lifestyle change na good siya. Okay? Once nga ang taong na lifestyle change, pasabot, healthy living na siya. Yeah. That means nga he or she will have to refrain from sex anymore. No, Kay, matakyan mo niya niya, yung bisag pag faithful siya, di ba? palanglitan ron, refrain from kanang multiple sex, kanang anal sex, Career naman siya, sir. Balita pag lifestyle change pa ko. Huwag na ay nagyo ko love of my life, maluoy lang ko na matakda. dili man. Kasagaran ron sa nag-treatment religiously, gibasihan man ang atong viral load, no? okay. Ang gingon ni Dr. Ilya is once non-detectable na ang viral load, dili na sad siya transmissible. So pwede ka makikilawa sa imong asawa kung nakakaasawa ka ron, or bana. So pwede mo manganak. And it's a good thing na naanay mga cases nga HIV ang ginikanan, no? Usa nila ang ilang anak kung ilang asawa dili. That's good news. That's after reformation. Lifetime ang ilahang treatment. Yeah, lifetime. Okay.
Ito sa day na ano nga sa dili sa ato sa Cebu City at Cebu province, natay ka ng universal screening na yun of pregnant women. No, kay taas-taas ka ng prevalence nato. So, dili sa Cebu since 2010 to 2017 na 2018 naka-identify na tag-80 ka buong na HIV positive pregnant. Pero so far, sa lakanan na nag-inom sa tambal, negative ang tanan na babies. No? So, good news po na unang importante sa mga magpa-prenatal yun. Once na mag-prenatal sila, i-test for HIV, negative, good. Kung panulitan ganit, mag-positive sila, they can take the antiretroviral drugs. So okay na sila mag-inom, di sa buntis sila. Lifetime na yun na ang treatment. No? So, forever na. Forever. So may forever na kayo. Sige sir, before ato ihatag sa tumatawag. Since ang atong mga mabdus karon, they are kanang part and parcel of the prenatal package is HIV testing, no? And happy to say nga ang atong mga provincial and district hospitals sa province of Cebu mahimo ng HIV testing facility. So, ang katong mga nearby municipalities na ganahan sila magpa-test sa ilang mga prenatals, pwede ra mo adto sa among mga district hospital. Dugo may kuhaon na ni. Yeah, break ra na sila. Okay. So, nindot kanya to ang ihisgutan. Siguro kay I-open na nato ang ang Q&A sa ato mga kaubanan sa media, no? Na si Dr. Ella, na si Sir Greggy, na si Sir Wilfredo Salgado nga mutubag sa inyong mga okay, si Jim Radio sa Sustansya Radio. Naisgutan sa discussion about sa mga nanay age, no? There are cases na nagtago-tago sa ilang kaso, but he or she intentionally spreading the ilang gidalang HIV. Naabay balaod na mupugong ana or mo prosecute ana, mo prosecute anang HIV carrier. Wala ta ang ato awareness no for those people who are HIV negative. Ang HIV dili siya sayon nga sakit nga matakot, no, kay dili man siya airborne. So kung matakdan ka kinahanglan nakipag-sex gyud ka with that person nga positive or ni-share ka sa iyahang drugs injection. So sa ato pa, ang ato ihatag ang responsibility po for those HIV negative to prevent nga matakdan sila. So dili sila makipag-sex with somebody nga di nila kailag yun or ugamit sila og protection kung makipag-sex sila kay ang condom can provide really protection kung dili ka sigurado sa inyong partner. Kay kung gamit lang sila og protection, bisan pa ang HIV positive ang ilang partner, ma-prevent yapon ang transmission. So pwede ra kissing daw. Oo, pwede ra. So wala tayong mechanism ana nga kunay manakod diha although kung mahibawan anak ko i-invite gyapon na nato sa ato ang clinic para mahatagang information kunya possibly kung upon siya nga mag-tumor siya og tambal. Okay, second question, follow up. Yeah. We are encouraging sa mga HIV positive individual na mo report or dalog sa inyo para i-report lang kaso. Ang pangutana ani sa mga HIV positive carrier, kung sa'yo makuha nila na mo report sa inyo, kaya usahin mo ng tao, mas gusto nila nga Dili may bawan. ikit lang nila sila pagalingon. Even sa ilang family, wala niya pabalo. Kung sa'yo advantage nga, kailangan Mugawas. Okay. i-divulge na to ang ilang kaso or Dili na to i-divulge, no? Di ba naman yung disclosure na. Kanang ang ato lang is katong mga HIV positives nga nahibaw sila daan, no? Nga wala pa sila nagsugod og treatment, no? Ato lang yun sa mga treatment hubs nato like Soto, Cebu City, Community Hospital, no? Balay Malingkawas, no? As of now.
kay para matabangan sila makainom og ARV, no? Once they have kanang taken ARV na, at least ang ilang kinabuhi mo asa-asa, no? Ang ilang sekreto wala gilaing mahibaw, no? Gawas o voluntaryo silang mugawas. Oh, kung ilan na sila mo disclose sa ilang sekreto, iyan ang right. But kami mga craft service provider, dili gid mi pwede mo disclose o mga sekreto sa uban kay naamantay 85 Republic Act 8504. Dok, nasa po nila monitoring ninyo, Dok? Katong mga nagpa-kuan ba? Katong nag-treatment ba? Di-monitor ba ninyo? Like, for example, katong mong gingon, nga religiously ni-inom sa ilahang tambal. So, ano ito idugang atong pangkana ganihan, no? So, ano mo gawas ang importance sa pre-test counseling na i-inform na nimo ang client about HIV, unsay mahitabo once na mag-negative ang result, unsay mahitabo once na positive ang result, para na siya option daan. Inikuha niya sa result nga reactive siya, na confirm na positive yun siya, kay bawa na siya nga unsay sunod niyang buhaton. Ya karon diri sa ato sa Pilipinas kay all naman ta, entry point yun nato ang testing. Once na ma-test, same person nga nag-test nimo, makasulti na kung asa ka mo start for treatment mo. So diri sa ato sa Cebu, naatay unong kabuok, unong kabuok na treatment hub. Yeah. So naata sa City Health na ang Vicente Soto, ang Visayas Community, ang Malawi City Health, ang Eversley, ang Talisay City Health Office. So ang kada treatment hub or primary health unit, natay monitoring ana sa natay marag baseline database nga ikan sa testing, mag-start sa treatment, kung nag-adhere ba siya sa pag-inom sa tanghal. So natay mga case managers nga mag-monitor. Although of course, kung mag-anak kung kadaghan ng imong cases, madugay-dugay sa ang pag-monitor natin, but we are really trying na ma-encourage ko sila to continue taking the medication. So, libre sad ang tambal lifetime. Like that. Oh, okay. The number of people na atong na-account for HIV has increased over the years. You mentioned that the rate has went down. Can you expound on that? Like, Ang positivity rate lalo kay, like for example, in 2010, mga 800 kabuk atong na-test, kunya na ang mag-positive 100 kapit, taas-taas na siya na rate. But then, if you test 9,000, kunya, say nga 100 gihapon ang mag-positive, parang mahug na siya o minus na ang iyahang rate. Positivity rate tas yan. So, number of positive over the number of tests. how does, unsay ka ng implication ani niya, ma'am, like, makaimot ba tanga those people, although taas atong gasto kay daghan ang na-test, makaimot ba tanga, these people have learned their lessons or like have changed lifestyle or improving ang ato ang Pwede nga mo yun nga positive no nga naanay nag-change good, but there are more nga wala pag yun. Kaya we have cases nga, kanang religious po sila nga magpa-test, no? Every 6 months magpa-test yun sila. Negative sila sa mga previous nila nga pagpa-test, and then ang latest nila mag-positive na. So kung ipasabot na apag yun kihapoy daghan, na dapat natong ma-inform para mag-change yun sa ilahang na behavior. So dili ta mo undang sa ato ang information right. Okay. Herty. Hi, good morning. I'm Herty Lopez of Super Balita, Cebu. This is just a question for, I think, everyone. Naam day out of 54 LGUs, dili lang sa Cebu, 5 pa lang cities and 2 municipalities ang activated ang ato ang local AIDS council. Knowing that Central Visayas is the 3rd highest ranking in terms of HIV and AIDS cases in the Philippines, what are we doing wrong and what are we doing right? Nganong di siya activated, I do know nga, sige na may report ani sa media, we also know the kanang gibuhat sa government or sa LGUs nga they provide free medicines, they provide these kinds of kits and services. So unsa may what is the reason why there are LGUs nga walay local AIDS council, and what is the late motto? What is the most nganong kailangan na ay local AIDS council ang LGU? Okay.
Greggy. The Bill and Melinda Gates Foundation, our project intends to complement the work being done by the local government units. And since we cannot force the LGU to establish their local AIDS council, because for example, in one LGU, walay case sa of HIV or AIDS. So, for makaano sila sa isolated cases or namagali isa or gamay ra. But since natanaw sa Bill and Melinda Gates Foundation nga nagka-increase ang kanang cases sa HIV, that's why we help the LGUs sa 5 pilot provinces nga ma-establish ang local AIDS council. Based na siya sa Republic Act 9504 or the Philippine AIDS Prevention and Control Act. Actually, nasa yung Memorandum Circular number 2013-09 ang atong DILG. We really wanted to help the LGUs na ma-establish ang local AIDS council because dili lang man AIDS ang iyang i-focus, kundi ang health status sa ilang constituents. And they will be obliged to establish their local health board and to continuously monitor kung unsa man ang mga health-related issues sa ilang LGUs. Basically, once you have a local AIDS council, makahimo mo ordinance sa resolution protecting your constituents. But dili man gud tanan dayon mo agree labi na sa mga local chief executives nato, no? Kay kinahanglan gud once we establish local AIDS council, we have to put budget on that, mana siya, no? So inahinayon gyud nato o pangulitaw ang atong mga mayors kay even though dako na siya importance sa usa ka locality, but dili mo gud na madali, sir. Dili na siya madali nga. O sige mo na, ritso dayon. Ipaagi pa gud nag first reading, second reading, appeal pa sa budget kuan kanang budget meeting sa usa ka munisipyo nana. Once ka na mahanay na siya, mo na ma-approve na siya, then nindot na ang usa ka munisipyo. Okay. Yes, ma'am. Maad lang po, based lang sa experience na mo na sa Cebu. For many years, lumurag ang HIV, consider nato as a health problem, no? Muna ang health mo ay primary. Pero with the local AIDS council, it's multi-sectoral. So natay lain-lain ng mga members like the Department of Social Welfare, Department of Education. So natay mga NGOs na partner nato. Gamutan ang good for the whole city. Dili lang yung city health na part, kundi ang sa social welfare, daghan kayo sila matapang sa akong clients. Sa DepEd, they can do the education. Ang DOLE, they can start with education sa workplace. So, kung natin makita na mga problem, makag-iiwan, makapropose ta o kanang health offices ihatag. So, kinahanglan dyan ang multi-sectoral na involvement. Kunya, sa mga katawhan sa dato, ang importante lang mahimawa natin that HIV is preventable. It's a disease na ikaw mismo pwede kang naay mabuhat para dili ka matakdan. So, awareness lang yun, knowing how it is transmitted and how it can be prevented. So, ang mga health services nato are available sa ato ang clinic, free na siya of charge, and they can avail na mahimog yapon confidential lang ang ilang status. Okay, thank you, Doc. Okay, daghang salamat Dr. Ilya Tac-An. Si Sir Greggy. Amo alang sa Bill and Melinda Gates Foundation, we are conducting this project. We are here, the project will run for the next 6 years, and we are here to help the LGUs nga awareness without transformation is useless. So we are here to help establish a local AIDS council sa tanang LGUs para na siya continuity ang atong project nga. Even without the Bill and Melinda, without this project anymore, now gihapon, continuous gihapon ang night sustainability ang atong program. Dili ra ta more on awareness and prevention, kundi nanagid mismo ang action sa atong local government units. So we are here to complement the work being done by the LGUs, and we are here to support. Just tell us how we can help. Daghang salamat Sir Greggy Senados. Si Sir Wilfredo Salgado, sir. Okay, sa province of Cebu,
since amo sang mandate sa province of Cebu kay mohatag mi or mutabang mi og technical o logistical assistance sa atong mga mga munisipyo, no? Ngamo lang giawhag lang namo nga ma-encourage ang mga local chief executives na they can establish the local aids council kay ngano dili man lang na sa sila ang mo liho kana, no? It is a multi-sectoral approach, no? Kada kuan sa gobyerno, departamento sa gobyerno mutabang man diha sa imong lungsod. So, salamat kayo. Okay. Thank you so much, Sir Wilfredo, Dr. Ilya, and of course, Sir Greggy, for being our panelists in today's Kapihan Cebu. Ug mo na to, mga higala, ato sa diayong i-greet the only newspaper that I belong to for the last 11 years before I entered PIA. Happy 99th anniversary to the Freeman newspaper. So, at ang iyon gabi, yung hapon niya itong delay telecast, channel 53 at 4 to 5 in the afternoon. Kini si Felisa Contratista sa PIA Cebu, maayong buntag. Kinisap si Annabella Brosa sa DYMR Radyo, Pilipinas. Mag-awhag ka na itong tanan nga magtinabangay ta aron masulbad or kung dili magyud ni masulbad, at least mapauskos ang gidaghanan sa kaso sa HIV/AIDS. Mayong adlaw ka na itong tanan.